B96. B96. The last is best. Can you give us an example? I can't believe I got it so fast. B96. Good afternoon, this is B96, the best music mix. Mga paano sa sila? Ang sa inyo ang topic this time, sir? Ako lang pong kuan dire. Insuta lang nato. Ay, kuan na simple ra introduction. From the College of Education lang. From College of Education. Okay. Jeremy, si students, no? Ladies and gentlemen, please help me welcome the staff from GRMSU Jose Rizal Memorial State University College of Education. Maayong hapon sa atong mga igsuon nga mga Bisaya. Assalamualaikum sa mga igsuon natong mga Muslim. Buenas tardes kunel di aton mga hermano y hermana mga Sambuangueños. Maayong hapon sa mga utod natong mga Ilonggo. Ug sa mga uban pa natong kaigsuonan ilabi na sa atong mga estudyante nga maabot sa atong Sibya karong hapuna. Maayong adlaw kaninyong tanan. Kinainyong higala sa kahanginan karong hapuna nga nagagikan pa sa Jose Rizal Memorial State University, Tampilisan Campus, Sanak Tampilisan, Zamboanga del Norte. Kini si Sir John Michael Banlat Antone. Ug kauban ako karon ang atong mga tinahod nga mga magtutudlo gikan sa College of Education. Aron paghatag kanato og dugang mga impormasyon kabahin sa mga sumusunod. Una, kabahin sa atong vision, mission, goals, and objectives sa ato ang College of Education. Ikaduha, ang mga pulisiya sa atong College of Education sama sa atong gitawag og calling system, dropping system o uban pa. O ato sang tubagon ang mga common nga mga pangutana sa atong mga estudyante mahitungod sa atong gitawag og modular learning system. O sa katapusan, ato sang tagaan og mga tips ang atong mga pinalanggang mga estudyante kung unsaon nila pag-survive sa ato ang College of Education. Karon sa dili pa nato sugdan ang paghatag og mga impormasyon, ato sang tagaan og higayon ang atong mga kaubang magtutudlo gikan sa College of Education sa pagpaila sa ilang tagsa-tagsa ka kaugalingon og sa mga subjects usab nga ilang gihandulan para sa masayod ang atong mga estudyante kung kinsa ang ilang mga subject teacher. Kay importante jud kaayo nino sa haron makawulong atong mga estudyante kung saan pagkontak ang ilang mga subject teachers. So sa mga estudyante namo nga naminaw karon, pwede ninyong i-take note, pagkuhanan mo diha ballpen og papel aron ninyo suwat ang mga contact numbers or mga social media accounts sa inyong mga magtutudlo. So atong sugdan, atong tawgon karon ang usa ka professor sa English Department, Professor Nesty Icalina Manzanades. Ma'am, may hapon? Good afternoon, sir. So, pwede nimong ipaila ang imong kaugalingon, ma'am, sa kahanginan? A pleasant afternoon, most especially to the avid listeners of B96 FM. By the way, I am one of the faculty members from the College of Education, JRMSU Tampilisan Campus. So for those who are currently enrolled in the university, I am one of your English instructors. So I am an alumna of Jose Rizal Memorial State University Dipolo Campus. I finished Bachelor of Secondary Education, majored in English, and currently pursuing my master's degree at St. Vincent's College. So for this semester, I am handling the following subject. I have PED 13, Building and Enhancing New Literacies Across the Curriculum. I also have Spec 108 for English majors,
Teaching and Assessment of the Macro Skills, Spec 115, Teaching English in the Elementary Grades through Language Arts, and Spec 117, Building Bridges Across Social Science Disciplines. So students, we are so glad that you are enrolled in the university, and hopefully we could get along having this new normal in the learning system. So for updates and queries, you can reach me through FB. Just have my name, Nesty Icalina-Manzanares. Thank you. Daghang salamat, ma'am. Ug tagaan sa nato gigayon ang usa ka kauban pa natong maestro nga naa diri karon. Atong tawagon si Professor Edgardo S. Monforte. Good afternoon, everyone. By the way, this is Edgardo S. Monforte Jr., and you can call me Sir Gardo. I will be your teacher in the General Education Art Appreciation for those who are enrolled in the GE subject, especially those second year students in the College of Education, Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Secondary Education, and Bachelor of Physical Education. And I am also handling this semester Spec 109 for Physical Education, or for the Bachelor of Physical Education, Philippine Dance and other dance forms, and Spec 102 elective subject, which is Administration and Management of Physical Education and Health Programs. So, for those who are enrolled in the College of Education, especially to my students, welcome and hope we will enjoy this semester with the new normal teaching. And for those who are, or for those students of mine, you can add me. Just search for my name, Edgardo S. Monforte Jr., and I'll be the one to add you in my Facebook group for the new normal teaching. Once again, good afternoon, everyone. Daghang kaayong salamat, Sir Edgardo Monforte. Karon ako sang tawagon ang atong kaubang magtutudlo si Professor Jose de las Peñas. Sir, maayong hapon. May hapon usab, sir. To all our students out there, good afternoon. So at this point in time, I would like to welcome everyone and thank you for choosing JRMSU Tampilisan Campus as your partner in your education. So basically, I am Mr. Jose de las Peñas, Jose Diamante de las Peñas, and I will be handling BPED, Bachelor of Science and Bachelor in Physical Education. So most of my subjects are all BPED. So for those BPED students out there, especially to the level 1, first year, second year, and third year. So take note for the following subjects. For I'll be handling Spec 101 PE, or the Movement Education. For first year, we have Spec 105 PE, Anatomy and Physiology of Human Movement. Spec 106 PE, Emergency Preparedness and Safety Management. Spec 107 PE, this is Coordinated School Health Program. Spec Elect 1, Sports and Exercise Psychology, this is for third year. Spec 108 PE, Personal, Community and Environmental Health. And Spec 115 PE, or Spec 115 PE, or Curriculum and Assessment for Physical Education and Health Education. So I hope we will see you soon. For more information, I will be posting some of the updates regarding the following subjects on my FB, so you may add me through my account, Jose Diamante de las Peñas. Take note, Jose Diamante de las Peñas. So once again, good afternoon. Thank you so much, sir, for the time. Daghang kaayong salamat, Sir Jose de las Peñas, sa pag-introduce sa imong kaugalingon. Karon sa paghatag usab og dugang introduction sa atong kaubang mga magtutudlo gikan sa College of Education, akong tawagon og balik si Professor Nesty Manzanares. Ma'am? Thank you, sir. So for my colleagues who are not here, since they have important matters which really needs their presence, I will be introducing
three instructors, English instructors in the College of Education. So we have Professor Marife Napagliaton. She is a proud alumna of Jose Rizal Memorial State University Tampilisan campus. She finished Bachelor of Secondary Education, major in English in 2001. She also finished Master of Educational Management, non-thesis, at the Polytechnic University of the Philippines, Manila, last 2014. And currently, she is completing her academic requirements for the Master of Arts in English at JRMSU Dapitan City, and currently also enrolled in Southern Mindanao colleges for her thesis. Ms. Napagliaton is teaching PED 11, the Child and Adolescent Learners and Learning Principles. This subject is for BE Ed and BS Ed, first year college. She also has the subject PED 17, or Assessment in Learning 1, for BS Ed third year students. And if you have some queries, you can reach her at her email address, marifenapagliaton@jrmsu.edu.ph. And also for her FB name, Rihanna Mara Madrista Napagliaton. Another English professor in the College of Education is Ms. Chorla Napigit. She is handling the subjects Spec 207, Literary Criticism for English Majors, PED 16, Foundation of Special and Inclusive Education. The following subjects are both under the program Bachelor of Secondary Education. For more questions, you can reach Ms. Chorla Napigit through her FB account, chorlanapigit@yahoo.com. We also have Ms. Ida Rigor. She is a English professor teaching the following subjects: Speech and Theater Arts, teaching English in the elementary grades through literature, Filipino literature, and purposive communication. So those are my colleagues, co-teachers in the English department. So thank you. Daghang kaayong salamat, Professor Nesty Manzanares, sa pag-introduce sa mga faculty gikan sa English Department. So, usab ako sang ipaila-ila kaninyo ang atong mga professor gikan sa Social Science Department, although they will be introduced later. So, doon na tayo usa-usab ka professor sa Social Science, si Professor Ma'am Maureen, or Professor Maureen Aimiti Kibuyen. So, she is also handling social science subjects. O, the last but not the least, ako ang inyong ubos nga anchorman karong adlaw, si Sir John Michael B. Antone, usa ka philosophy and social science instructor. So, ang mga subjects na atong ginatudloan ang mo kini, ang GEUS or Understanding the Self, tanan nga first year from the BS Ed and BE Ed. Dayon, I'm also handling the GFPH or Readings in the Philippine History from the BS Ed Social Science. Dayon, mga history subjects, labi na sa atong mga social science students. So, for more inquiries, kabahin sa kuha or sa akong mga gipagtudloan nga subject, pwede ko niyong kontakon, pwede ko niyong i-add sa ako ang Facebook account. Just search John Michael Banlat Antone. June as in June, July. Michael as in Michael Jordan. Then Antone, dili Anthony ha, kay Bisaya man ta. So Antone. Or you can follow my Facebook page, The Nature Hunter. Or you can also subscribe sa ako ang YouTube channel. Ang ako ang profile sa ako ang Facebook account o sa akong YouTube channel, pareho na kay vlogger man ko, no? So pwede ko niyong i-message sa akong YouTube channel with the name of John Michael Antone. Dayon, sa mga estudyante namo diha nga mga social science, kinahanglan mo nga magpa-membro sa ato ang group or FB group, maginghanlan nato og Philosophy and Social Science Society. So para ma-updated mo sa mga announcements nga akong i-post dito. Okay, so daghang salamat mo kato ang pag-introduce sa atong mga faculty from the College of Education.
O karon dili na nato dugayon, sugdan na nato ang paghatag og dugang impormasyon kabahin sa atong universidad o ilabi na sad sa ato ang College of Education. Ang sunod nga bahin sa atong sibya karong adlaw mao ang pag-discuss sa ato ang VMGO. Unsa gyud ang vision, ang mission, ang goals ug ang objectives nato sa ato ang university. So ang una, ang mission sa atong university is to become a dynamic and diverse, internationally recognized university. So panglantaw sa atong universidad nga mailhan dili lamang sa national arena kundi apil pod sa international. So we are aiming to produce graduates nga dili lang pang national standards kundi pang international sad nga standards. That is why our university is an ISO certified o AACOP nga accredited university. Muna nga nindot kaayo kay kung mo graduate ka sa atong university, makatatak yun na sa imo ang transcript of records nga ISO certified o AACOP accredited nga university. So isa ka na sa vision sa ato ang university. Ikaduha, ang mission sa atong university is the university pledges to deliver effective and efficient services along research, instruction, production, and extension. So the university commits to provide advanced professional, technical, and technopreneurial training with the aim of producing highly competent, innovative, self-renewed individuals. So to achieve the vision of the university, kinahanglan jud nga mubuhat kita sa upat ka functions, no? So unsa maning upat ka functions? Una, sa research. So as a state university, we are required to do research. Maong kinahanglan nga mag-research jud kung estudyante ka sa ato ang university. Labi na sa inabot nimo og 3rd year og 4th year. Kay take note, labi na sa atong mga estudyante diha, nga naminaw karon, dili man mo ka-graduate sa atong university kung wala mo thesis. So required yun na siya mo nang ay na mo pangutana nganong naay thesis. Syempre, university gud ta, no? So isa yun na siya function sa tuang university and part yun na siya sa tuang curriculum. Even the faculty o sa tuang college po o even sa atong university, mga faculty sad nag-research sad. So dili ko ni exempted ana. Ikaduha ang instruction. So kami sa College of Education, taas ang among quality of standards sa instruction. Syempre kay mga banggiitan guni atong mga magtutudlo nga with the aim to produce globally competent and excellent individuals. So kay dapat man sa atong mga future educators nga maskin dili lang sila excellent teachers, at least average ang ilang mga IQ kay taas sad sila chance nga mapasar sa atong LED kay naman tay LED syempre no mo gina-aim nato nga makapasar ang atong mga estudyante sa LED. So ang sunod ang ikatulong nga function sa atong university mo ang production. So doon na sad kitay gitawag nato og IGP or income generating projects. Daghan og produkto ang atong universidad, dili lamang mga professional teachers kundi diha sad sa mga produkto nga nagahatag og income sa atong eskwelahan sama sa manukan, babuyan, gumahan, maisan o kahumayan. So isa jud sa mission pod sa atong universidad nga makaproduce og mga technological innovations and inventions to meet the demands of the 21st century. Okay? So ang ikaapat nga function sa university mo ang extension. So isa sa mission sa universidad ang paghatag og extension activities sa mga komunidad sama sa paghatag og mga educational literacy. Like for instance kami sa College of Education moadto mi sa mga komunidad aron paghatag og mga programs, no? Kay kada tuig ang College of Education nagahimo og mga extension programs kauban ang atong mga halangdon nga mga estudyante aron paghatag og kaayuhan sa katawhan dinhi sa atuang Zamboanga del Norte. Okay, so mo proceed na ta sa pangandoy sa atong universidad. Unsa gyud ay ang pangandoy sa atong universidad? Jose Rizal Memorial State University focuses on developing graduates who are exemplars of Rizal's ideas. So kaila po dugoy mo ni Jose Rizal, no? Di ba?
So since ang atong JRMSU was founded based on the ideologies of Jose Rizal, ang bisyon pod sa atong eskwelahan nga ang mga graduates makabaton sad og karakter nga nahisama kang Jose Rizal. Munang gitawag nato na siya og excellence, no? Kay si Jose Rizal, excellent man, no? So, maskin dili man nila jud masuhit ang mga characters ni Jose Rizal, pero at least mabatunan nila ang mga uban pang mga nindot nga mga characters nga naa si Jose Rizal. Di ba? O karon, moadto na kita sa mga quality objectives or unsa joy mga expected sa atong mga BSED o BEd nga graduates. So importante kay ni sa atong mga estudyante diha no nga labi na tong mga first year students nato nga ma-inform jud mo kung unsa joy mga expected output sa inyong pag-enroll diri sa atoang College of Education. Karon sugdan nato sa Bachelor of Elementary Education. Moong kauban nato karon ang chairperson sa BEd program aron sa paghatag kanato sa mga quality objectives. Kauban nato karon si Professor Brigida Pangilinan. Ma'am, maayong hapon. Maayong hapon kanatong tanan sa mga naminaw dinha sa inyong mga radyo, mga estudyante sa Jose Rizal Memorial State University Tampilisan Campus, sa mga ginikanan nga nagpa-eskwela sa JRMSU Tampilisan Campus o itang tanan nga naminaw, maayong hapon. Una, ang BEd dunay upat ka quality objectives. Una, the Bachelor of Elementary Education graduates are expected to exhibit professional, social, and ethical responsibilities as educators amidst cultural diversity. Gusto sa JRMSU College of Education nga atong mga graduates mamahimong mga professional teachers ug mga maayong modelo isip magtutudlo sa atong nagkalain-laing komunidad. Mga future teachers nga dili mga intellectual monsters but real human beings nga dunay commitment sa teaching profession para sa kaayuhan sa atong katawhan ug nasod. Ang ikaduha nga quality objectives, ang Bachelor of Elementary Education graduates are expected to demonstrate proficient communication skills in both written and spoken form in the global perspective. Expected jud sa mga future educators nga makabalo mo explain gamit ang English, Filipino, and Visayan languages. Maunay giingon nga dapat motindog sa atubangan ug moistorya jud ang College of Education students kay they are expected to become effective communicators. Ikatulo, ang Bachelor of Elementary Education graduates are expected to carry out pedagogy in the real elementary classroom setting. Expected pud as future educators nga daghan og teaching strategies aron paghatag og igo nga kalidad sa edukasyon sa elementarya. Busa parte jud sa ilang training ang mga demonstration teachings para mahanas sila kung unsay mga strategy gamiton sa sulod sa klase. Ikaupat nga quality objectives, ang Bachelor of Elementary Education graduates are expected to excel in licensure examination for teachers beyond national passing percentage for elementary education. Mao ni hinungdan nga mag-maintain jud og standards ang College of Education kay isa jud sa among pangandoy nga makapasar among mga graduates sa licensure examination for teachers. Ug dili lang basta mo pasar, kundi tag-as sila og passing score and rate kay dungog kini sa eskwelahan ug sa ila pod nga pamilya. Okay, so daghang kay salamat lang pagkataas sa doy no. So daghang kayo taog expected outputs sa atong mga BEd graduates mo nang sa mga BEd nga estudyante nato nga naminaw diha. Take note mo ko toy mga expected nga outputs no kang inighuman niyong eskwela sa ato ang College of Education, main-adto mo. No mo na nga iyon nila nga
pag teacher ka, dapat dili jud ka ulawon kay syempre ang teacher mo tindag gyud sa tubangan haron mo explain, no? So salamat kayo Ma'am Brigida Pangilinan. By the way, si Ma'am Brigida Pangilinan as the chairperson na siya i-story din nato kabahin sa iyang mga social media accounts, ma'am, kay unsaon pag-contact sa atong mga estudyante kung doon na sila yung mga inquiries, labi na ang atong mga BEd students, ma'am. Okay, daghang salamat sir. Ako si Brigida Bulalakaw Pangilinan. Ang akong gitudluan the teaching profession, social dimensions of education, teaching mathematics in primary grades, teaching mathematics in elementary grades, teaching social studies in primary grades, teaching social studies in elementary, and teaching social studies in secondary grades. Kung pwede mo contact nako, nako'y FB account, Brenda Bulalakaw Pangilinan. Salamat! Okay, akong usbon, kung namoy mga inquiries kabahin sa Bachelor of Elementary Education nga program, pwede ninyong kontakton si Ma'am Brenda sa iyang Facebook account, Brenda Bulalakaw Pangilinan. Daghang kayong salamat, ma'am, sa paghatag sa quality objectives sa ato ang Bachelor of Elementary Education nga program. Ug karon moadto na kita sa quality objectives sa Bachelor of Secondary Education nga program. Maong kauban nato karon ang chairperson sa BZ program nga si Dr. Evangeline Abukay Mansanades. Ma'am, ayong hapon. Maayong hapon, Sir Jun. Og sa atong sab nga mga umaabot nga mga BSED o BPED students sa JRMSU Tampilisan Campus, uban sa ilang mga ginikanan, mga igsuon ug uban pang kaparintihan nga naminaw dinhi atong Sibya karon. Sa dili pa nako tubagon ang pangutana bahin sa mga dekalidad nga tumong o quality objectives sa Bachelor of Secondary Education kauban ang BPED o Bachelor of Physical Education. Ako sang ipaila-ila ang akong kaugalingon sa akong mga umaabot nga mga estudyante. Ako si Dr. Evangeline Abukay Mansanades. Ang mga subjects nga akong itudlo pohon nini mao nga first semester mao ang Spec 102, pagtuturo ng Filipino sa elementarya, istruktura at gamit ng wika para ni sa mga BEd nga estudyante, mga first year. Spec 105, pagtuturo sa elementarya o pagtuturo ng Filipino sa elementarya, panitikan ng Pilipinas para ni sa mga second year BEd students. Filipino 3, dalumat sa Filipino para sa mga second year BSED students. Dayon, Spec 102, Filipino major subject para sa mga first year BSED Filipino, istruktura sa wikang Filipino. Ug ang last na subject, Spec 114B para sa mga BSED Filipino major, pananaliksik sa Filipino. Ang tanan akong subjects, Filipino, tungod kay Filipino major ko. Mao nga, nag-expect sab ko pohon nga ako mga estudyante nga mukuha og subject ng Filipino, makakuha unta og maayong mga pagtulunan og kahibalo gikan sa akong pagtudlo nila. Okay? So daghang kayong salamat ma'am sa pagpaila sa imong kaugalingon. Karon moadto na ta ma'am sa unsa joy mga quality objectives, unsa joy mga expected nga output sa atong mga BSED students. Okay. So salamat sa ikaduhang pagpangutana, Sir John. Una, sama sab sa BEd nga mga tumong o ka-objectives, gusto sa JRMSU College of Education nga ang atong mga graduates mamahimong mga professional teachers ug maayong mga modelo isip magtutudlo sa atong nagkalain-laing mga secondary schools o mga high school students puhon. Ilabi na din na silang tagsatag sa ka-field of expertise sama sa Filipino subject, English, math, social science, o physical education. Ang mga future teachers nga adunay commitment sa teaching profession para sa kaayuhan sa atong mga high school students in various subject areas. So mo nay unang tumong sa BSED nga program. Okay? Ang ikaduha nga objective mao ang pag-develop sa proficient communication skills nga sa pa ang ilang kahibalo sa
bayong pagpangistorya pohon. Kakayahan sa maayong pagpangistorya Okay. sa English o Filipino nga languages. Kay mao man gid niya ang mga medium of instructions sa mamahimong maestra pohon sa high school. Expected jud nga ang mga future secondary educators makabalo mo explain gamit ang English o Filipino nga inistoryahan. Maunay giingon nga dapat ang estudyante makabaton gyud og kakayahan nga motindog sa atubangan sa klase nga walay ko kahadlok mo explain. Kay walay klaseng mahitabo kung ang maestra maghilom-hilom. Mao yun. Oo. Mao nga kinahanglan gyud mo tabi gid ang maestra. Kay sila pa to ang pinakatabiang tao sa tibuok kalibutan bisag walay ganahan maminaw ang mga maestra o maestro. Correct. The most talkative people of the world are the teachers. Sama sa istorya gani nga ingon nga what do you call a person who keeps on talking though people do not like to listen? Ug nga po isa ka estudyante nga expert kayo mutubag. Teacher, ma'am. Nasa ko si teacher. Teacher day ha? O sige. Get one whole Manila sheet of paper. Let's have a quiz back to back. So nakabalos po si teacher. Tagam ka student. Joke na to bitaw. Joke lang, sige. Sige. So ang mga estudyante sa College of Education nga nikuha og BSED o kaha BPED, gi-expect gyud nga o gidahom gyud nga mahimong mga maayong communicators o effective communicators in teaching their specific field of expertise. So, Okay. sorry ha, nataas-taas ang ikaduhang tubag. Katulo. Ay katulo. Ang mga BSED graduate pohon, gidahom usab. They are expected to carry out pedagogy in the real secondary classroom setting. Meaning, gi-expect po sila sa ilang pagkamahimong magtutudlo ug madamlag o sa umaabot nga panahon nga daghan sila og mga teaching strategy o kaya mga estratehiya sa pagtudlo aron ang mga bata dili pulan, dili pod sila makatulog sa classroom aron paghatag og igo nga kalidad sa edukasyon sa sekundarya. Mao nga kabahin gyud sa ilang training ang mga demonstration teaching. Magtudlo sila, magpractice sila, nga naa sila yung mga tinuod nga estudyante para mahimo silang mas hanas kung ano sa mga estratehiya gamiton sa sulod sa klase. Magyud. Ilabi na sa panahon nga mag-practice teaching na sila kay usama ni sa requirement sa ilang graduation. Magyud. Wala education student, BEd man o BSED nga mo graduate nga dili moagi og practice teaching. Magyud. Ang ikaupat nga tubag, mao nga ang BSED graduates are expected to excel in licensure examination for teachers beyond national passing percentage for secondary education o kaha BPED. Mao ni hinungdan nga mag-maintain jud og standards ang College of Education kay isa gyud sa among pangandoy nga makapasar kung dili man majority tanan gyud unta nga mga graduates namo BSED, BPED o BEd sa licensure examination for teachers. Kay mao ni ang ilahang mamahimong eligibility pohon. Magyud. Ug dili lang basta mo pasar, kung dili kinahanglan pod nga tag-a sila og passing score o rate. Importante gyud. Kay dungog man sa atong eskwelahan, JRMSU Tampilisan Campus, nga sila dagko og kuha sa ilang exam o kaha makapasar sila tanan. Ug dako sab nga dungog ni sa atong kolehiyo sa Yes, edukasyon. of Example, i-maintain gyud ang standard sa LET. Sama sa miaging tulo ka tuig na. Oo, mao. Maayo gayud ang performance sa atong mga BSED graduates. Maayo kayo. Sama sa atong suksay nga 12 kabuk ni kuha og LET, 8 kabuk nakapasar. Kaniduta, no? Sa Filipino, kung dili ko masayop, mga 50% ang nipasar sa board exam. Ug labaw sa tanan, ang atong mathematics graduates 100% nga nipasar. Grabe, no? Munang purya buyag sab gahi-gahi ini atong department sa math, dili pud basta-basta sudlan kay makal pud ato estudyante dili magtarong og eskwela. Magyud. Kay ang atong hagtik kaayo nga din sa College of Education mo magili siya atong number 1 nga professor sa mathematics o math major gyud ni siya. Mo ni atong gitawag og Kaling Master sa Mathematics Department. Mao na salamat sa Ginoo kay 100% ang passing tungod kay stick to jud ta kung kahibalo na sa atong estudyante ang hisgutan.
maunang ikapanghambog yun nato ang atong mga graduates sa mathematics department ug sa uban pa mga major field. Good. So daghang kayong salamat Dr. Manzanades and Professor Pangilinan for giving us the quality objectives of the BEd and BSEd programs. So sa mga bag-ong estudyante namo dinha nga nabinaw karon, andama ang inyong kaugalingon aron sa pagsugod sa inyong kinabuhi isip future educators kay dili gini nga matabas-tabas ning ato ang training sa College of Education. Dili dula lang no? Kay daghan kay tag mga expected nga outputs. Okay? Ug karon moadto na kita sa diskusyon kabahin sa mga pulisiya sa College of Education aron makahibalo ang ato mga estudyante labi na to mga bag-o kung unsay angayan ug dili angayang buhaton sa sulod sa College of Education. So kauban nato karon ang aktibo og gitawag natong banggiitan nga calling master. Mahisgot ang calling system unya ang atong Associate Dean of the College of Education, Dr. Dana Faye T. Salondagit. Ma'am, mayang hapon. Maayong hapon, sir. Kulbaan ko tanang banggitan, sir. Oy. Tinood yun, Pon. Okay, so maayong hapon sa tanan, labi na gyud sa atong nagpaminaw karong hapuna no sa atong mga estudyante, sa atong mga ginikanan, sa akong kauban sa JRMSU Tampilisan Campus. So maayong hapon natong tanan. So namati ko ganina sa istorya sa among chairman, basi naa ninyo naglibog kung unsa nang BPED, no? Bachelor of Physical Education. Okay. Mauni siya ang sa una, nabilong ra ni siya sa Bachelor of Secondary Education, MAPE, no? Music, Arts, and Physical Education, Health. Yes. Pero karon through CMO, nahimo na kani siyang usa ka kurso or usa ka program. Dili siya kurso, program. Usa siya ka program nga gitawag nato Bachelor of Physical Education. So gibulag na sila sa Culture and Arts. Okay. So sa Tampilisan Campus, aduna lang kami Bachelor of Physical Education pero wala mi nag-offer og Bachelor of Culture and Arts. Okay. So daghang kayong salamat ma'am sa paghatag dugang impormasyon kabahin sa BPED. Ang una natong paghisgutan ma'am, kabahin kini sa atong gitawag og calling system kay mo gini interesado kayo mga estudyante ani na sa mga bag-o no. So ang akong pangutana kanimo ma'am, kanus aman makal ang estudyante? Okay. Ang estudyante dili jud na makal kung musunod sa tanang palisiya sa College of Education. Okay, so dili jud na sakit na sa among buot nga magkalmig estudyante. Kay dili biya sayon musulod sa College of Education, di ba? Napa mo interview. Magyud. Dayon lugay pa kayo mong interviewhon. Ang mga first year karon kay nag-online man ta, murag sila jud ang nakasulay, no? Nga maghulat sila in town o kanus sila matawgan, usahay pa jud nigtawag pa jud namo, wala pud sila, usahay pod. Niadto na nanawag sa amuang diha dapit sa kuan sila, sa gutalak dapit sila nga sila pa to kapila sila nagbalik-balik dito sa lugar nga nay signal. Pero wala sila gitawagan, no? Luoy jud ba, no? So sa time nga na-admit na sila sa College of Education, napa jud ay kaling. Lisod na musulod, kalon pa jud. No? So pero ingana man jud kay gitawag man na nato nga we have to adapt the standard of the school, particularly sa college. So atong i-adapt og unsa ang standard sa College of Education. So, usa sa mga standard sa College of Education kay ang grado jud nato. Ngunang every now and then dili mo matingala nga mapatawag mo sa opisina sa dean kay by the way no, ako di ay ang kuan Associate Dean sa College of Education. Yes, ma'am. No? Si Dana Faye Talamisan Salundagit. So kanang apelyido nga Talamisan murag ila-ila jud na siya.
pero dili na tinuod nga kaling master ko ha. Kuan kayo ko soft spoken. Dayon butan kay ko sa klase. Oy, Bitaw no? dili kaling master buyag. Siguro kuan lang siguro ma'am kanang kaling master kay ikaw may mo decide kung kinsay makal or dili. Oh, dili na pud karon kay ang mo decide sa makal ang program chair. Oh, ano ba? Kaning duha na ko katapad diri mo na ni sila yung mga calling masters. Okay. So, by the way, so kinahanglan sa pagkakaron ang ato ang general average nga i-maintain sa College of Education student kay 2.5 or equivalent na siya sa 80%. Pero waiting ta karon sa bag-o nga palisiya nga ipa-approve pa nato sa Board of Regents this coming September 17. September 17. Yes ma'am, yes. So, aduna na po tayo laing palisiya nga i-implement no sa College of Education. But as of now, as of this very moment, ang general average nato is 2.5 or 80. Now, kung dili nimo na makuha, mo na siya ron ang gitawag natong dako kayo kag posibilidad nga mahawala ka or dili na ka dawaton utro no sa College of Education. So i-advise ka nga mo ship sa laing course or sa laing program o dili ba ka ha no sa sa ngalan na kanang lahi nga program imong kuhaon, so dili na ka pwede sa College of Education no.